Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. ni Obra o Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinig akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Alvin, 33 anyos, minyo og may usa ka anak. Itago na lang sa ang akong address kay mauwaw ko sa akong kaagi. Punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang ulitaw pa ko. Ingon niini ang mga panghitabo. Asa ba ta, bro Alvin? Ganun yung amta din eh. Sunod lang bro, aligre din daghang chicks. Ay, pagsura ng mga chicks ni mo eh. Naunsa man ka, uy. Hadlok man kang mababay. Kaulitaw man ta. Dali. Dili dapit sa may bar. Dahil ka mga magpusing-pusing di ako nuhay. Nga kuan, kaning mga chicks pa. Ngita lang mga laki, ang uban anak. Kaya kita sad, pusing-pusing sa ta. Inom-inom ko nuhay ba? Pero tuluan ti ka, unsaon pag-ila. Kung manginhanglan ba sila nato. Yawa sa dana, bro eh. Lagi. Sige, kuyaw-kuyaw diha. Ha? Pura ba kag di laki? Ang akong ikayawan ba, nga basin og ma-infected ta. Hanggaw. Tuumang ka na eh. Hagbay na unta ko. Kung nahitabo pa na. Oh, kana. Kaya mabay nga nagkarid. Tanaw ha. Nagduwa-duwa sa iyang wine glass. Kana klaro kaya na. Nagkinahanglan nagkatibol. Saman, ikaw. Dool ka o ako nalay dool? Ay, ikaw lang eh. Diri lang ko. Mag-one bats lang ko. Aw. Yaw, ikaw. Ay, pastila ni mo mura magkagbayot eh. Bay, ay kabala ka. Ayaw dyan ako ha. Kay murag, tanaw, nagpangamay ang tinanawa, no? Ay. Basta dili ka ha. Ako ni. Mahalag na eh. Ani mo eh. Alvin! Alvin! Hindi ako sa amo. Tingog ba rin ni Mama? Hoy, pangablig niya ay! Alvin! Disturbo mo na siya eh. Ay, Alvin! kalaban sa kong uho. Oh, lagi ma, nana. Kitas kong uho eh. Nano ka ba? Usay nalo ka ma? Ha? Unsa kang orasan na uli gabi eh? Gabi o kadlaw na? Hubog na sad kay kasa? Kay to ay motor ni mo ay. Wa ni mo tarong park. Wa ni mo siradi ang gate. May gani kay wa machimpoy sa kawatan tong imong motor. O wa ta makawati. Kay hasta main door na to. Wa sa ni mo gilak. Oo, ba dito? Aba di ay! Iya ka lang. Kano sa kamanin taon magtinarong, oy? Alvin, sa imong edad karon, maayo na kay ng imenyo. Maipag magmenyo na lang kaklaro do. Dili kay bisan kinsa na babae ang imong gigamit. Ay, bawli ka ma. Sundan day ko na mo. Aba di ay! Dili na kinahanglan sundan pati ka do. Kaya ang imong mga barkada mismo ang misulti nako. Aha ka gining bro Paul eh. Ha! Masakit gani ka ni mong kalaki, Alvin. Na! Ambot lang yun ni mo. Sakit ba eh? Nasa pananglit ng sakit ba? Nga, wa mong ko'y gibati. Na masakit ka, kids! Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ang sugilanon gud sa ko kinabuhi, buutan magidunta ko. One woman man ko. Apan sukad ko binuangi sa kong uyab,
Murag nagwala ko sa mga babae. Nga naman tuod nga adtuman ko sa akong uyab nga matagbaw pataghangyo. Nga niyaman dahil mga babae nga basta may kwarta ka lang, makagamit ka na. Pero sa diyang nasakit si mama, murag diha pa midot ang iyang mga tambag nako. Nga bisan og nasakit na siya, wa siya hunong sa pagpahimangno nako, nga hunungon na nako ang akong bisyo. Kay gusto pa niya nga makakita og apo, gikan nako. Mautong lingkamot ko nga mausab ug dihang nakakita ko og babae nga maayong pakaslan, nagminyo dayon ko. Ug unya, ma, malipay gikan ni akong ibalita nimo. Unsa man na, Alvin. Murag karong nasakit nako. Sunod-sunod ding paghatag nimo nako og maayong balita. Kinahanglan pa diing masakit pa ko sa una ka magbinutan. Mama saboy, ang importante nga nausab ko. Unsa ba ka nang nindot nga imong ibalita nako? Ma, mabdos ng akong asawa. Mabdos nas Aileen. O ma, Salamat. Maayo unta kung makaabot pa ko, ana. gano'n kong dili ma. Mapalingkamot diha nga mamaayo ka. Aron ka kita kapasaliwat namong Aileen. Pagkamot dihang maayo ka. Uy, giubo ka, Alvin. Nagpasagad ka tingali sa imong lawas. Murag ni hugo baya kag gamay. Pag inom unyag tambal, ha? O ma, excuse ma, ubos ako ma. Diyan naman yung ubo na ako. Pamaginim ayo. Mudwa naman kasi mana ni. Oh. Alo. Dugo ang akong giluha. Alo. Ganun may sagol man dugo ang akong luha. Hala, bro. Wa na, basin og kuan ba kanang tungod na sa pagsige nimo gamit og babae? Unsa? Yabag ka? Nahagbanan ako nga miundang ang bisyuha. Muupat naman ka tuig siguro. Sukal na nga nagkauyab mi si Aileen. Hangtod nga naminyo namin duha. O di mabdo siya. Pero kung may sagol dugo ang imong luwa, di ba ka na TB? Unsa? Eh, pagpa-check up, oy. Aron imong may bawan og matambalan ka. Clear ka for TB and pneumonia. Ay, salamat in taon, Dok. Bila ko may TB na ko. Pero, HIV positive ka. Dugay na kong nahigmata nga dili maayo ang akong bisyo. Mao nga naglibog ko kung nganong nasakit ko ini. Nga nikalit lang tumurag sige kong hilamtan. Ubo og mga 2 ka semana. Og nagluha ko og dugo. Kung nasakit man ko ini, nabalaka ko sa kong asawa nako og anak. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, sa ulitaw pa man ko nga magsigi og gamit og sibisan kinsang mga babae. Dugay na kidto. Apan nganong karon pa man nagpakita og simptomas nga may HIV ko. Og unsa man ang dormancy. Ikaduhang pangutana. Mura kog gilantan sige. Og giubo kog 2 ka semana og may sagol dugo ang akong luwa. Di ba nga simptomas man na sa may TB? Wa ka masayop ang doktor sa iyang findings nako nga may HIV ko? Ikatulong pangutana, naminyo baya ko? Og mabdos karon ang akong asawa?
Unsa man diya mahitabo sa akong asawag anak si Bako? Posible ka ha? Nga matakdan ako sila? Ikaupat o katapusan. Unsa may akong buhaton ining nasakit man ko nining HIV. Mamaayo pa ka ako ini? Kay gusto pa unta ako nga makasurvive ini. Ilabi na kay may pamilya na ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alvin. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan nga karong adlaw mao kini nga sometimes we create our own heartbreak through expectations. Sometimes we create our own heartbreaks through expectations. So malingin ang Murphy's Law ko no, kung naatay adtoon nga usa ka lugar, mag-expect ka nga daghan kayong problema nga imong encounter. Mo prepare ka kay kung naay mga problema, ready ka. Ug way problema, well and good. So do not expect na everything will go smoothly good, no? So dili kay ta magkuan nga believe nga wala lalagi problema. So what about kung naay problema? Jadi ka ready. So mao na siya, no? So ang ato magtatampo karong adlaw si Alvin, 33 years old, wala niya gibutang iyang address, minyo ni siya, may usa ka anak. Sa niyang problema sa mahitungod sa mga about sexually transmitted disease man. Mayong pagpaminaw diya kisa may ako gi-grade karon na Ma'am Blazy kamomot diya sa Barili, no? Og si Nestor og Linda diya sa St. Joseph Lumber, si Sammy Sasan. Sammy Sasan og si Piring Natad, no? Rini Sasan, mga kabalo ba ito niyang apelido? Tibor? Nalimot ko sa apelido ni Tibor, og ni Jimmy, og ni Makmak Obra, no? Og ni Marisa Istukuning. Mayong pagpaminaw. Okay? So, going back to our sender, si Alvin, nga wa niya gibutang ang iyang address. Ako lang paningkamutan, Alvin, nga matumbag din imong mga pangutana. Unang pangutana ni Alvin. Sa ulitaw, paman ko nga nagsigi o gamit og bisan kinsang babae. Dugay na gito, apan nganong karon raman ko nagpakita og sintomas nga may HIV ko. Unsa man nang sani? Dormancy. Dormancy mean dormant nang dugay inunta nagpakita og signs and symptoms, wag natulog lang ba. So as we all know, kining HIV kung dili na siya tagad og maayo, mo ni siya mo deteriorate to become AIDS, no? Kining acquired immune deficiency syndrome. I hope nga dili HIV ang imong problema. Kisa mo po'y nagdiagnose ka, no? As we all know, ang signs and symptoms niya ni, gawas nga na kay uncomfortable sensation ng dapita sa imong sex organ, hilantan ka, usaya ni, mag-sore throat, nga magabi, panington kag bugnaw, yan ay mga ulcer diha sa imong baba, imong mga lymph nodes magdagko, nya dali ka kapuyon, ug sometimes kurug-kurug ka, way ka gana-gana, way enerhiya. So mo na mga tilimadon nga naa ka ni aning anong gitawag na to og human immune deficiency virus, no? Plus the fact nga you might have sex contact with somebody who is a potential carrier. Anang karabang korporasyon. Korporasyon, kinsa mo sakay, basakay mo pliti. Og di ka pliti, di ka sakay. Mao na mahitabo, no? So ang transmission ani through sex. Sa uban akong mga pasyente nga mga drug users, sometimes masakit ka ning HIV
HIV, bisag wa ka mag-sex contact o career, kung ang mag-share og needle diha, no? Mag-inject og nobain, so sigon, or sa pa may mga injectable, usara ka needle gamiton sa barkada, na what about kung naay usa sa inyong barkada nga naay HIV? Posible mohurot mo diha. So mao na ang inon ta mga consequences nga mahitabo, no? Pero napoy sometimes ay magpa-laboratory ka, napoy mo hatag og false positive result aning HIV. But as we all know, daghan man kayong mga sexually transmitted diseases, dili lang HIV. Ay syphilis, ay lupus, o rather kanang gonorrhea, no? Oh, kaning mga arthritis sometimes, rheumatoid arthritis, this can give false positive result, HIV. So manay akong ikasulti sa una nimong pangutana, Alvin, no? Duhang pangutana, mura ko gilantan na, malgina. Sige og giubog, duha kasimana og may sagol luwa ang akong dugo. Di ba na simptomas mana sa may TB? Wala ka masayop ang doktor sa iyang findings nako nga may HIV ko. Pwede man kag na HIV and the same time na po kay PTB. Pwede ba na magdungan ng duha ka sakit? Kadili ba na sila inunta independent to or rather dependent to each other? No, akong balikon, pwede kag na HIV, pwede sa kag na PTB. So kung sputum exam ka, positive ka sa PTB, so tambalon ka sa katong mga paridoxine, isoniazid, paracetamide, ug itambutol. Mo na mga tambal sa PTB. Kung HIV, natagaan ka ani mga tambal para sa HIV. So depende na sa finding sa laboratory, no? Na kayo luwa-luwa na kag dugo, nag-x-ray nimo na finding duhay imong sakit, HIV o PTB. So I'm not saying nga duhay imong sakit, ha. Depende, dili confirmatory, ha. Depende sa result sa further laboratory workup. Ikatulong pangutana, naminyo baya ko og nabdos karon ng akong asawa. Unsa man unyay mahitabo sab sa akong asawa ug anak simba ko. Posible ba nga matakdan ko na sila? I just hope nga dili sila matakdan, no? Kung dili positive ang imong misis, wa matakdi nimo, mo gawas nga normal ra ang bata. Pero as we all know, ang transmission aning HIV through pregnancy, no? Pwede ni siya makuan nga to sa baby or breastfeeding. So, dili ni siya ma-transmitted ang HIV through pagkaon or sa tubig or sa hangin, dili ni siya. So, ang mode of transmission ani balikon ako sa makausap pa para dili ta maglibog, sexual contact, sharing of needles, itong mga buntis nga babae ug katong magpa-breastfeed. So, mo na yung mga mode of transmission niya. Okay? Ikaw pa to ko tapos ang pangutana. Unsa may akong buhaton aning nasakit man ko aning HIV? Maayo pa ka ko ani. Mudool ka infectious specialist. Taga diin ba to ka, Alvin? O man nimo gibutang nimong address, no? Infectious specialist ang mo kuani mo. Pero daghan man ko nailhan nga mga HIV positive pero they are still very much active in life. Dili lang gyud ka simbak ko mo deteriorate ang imong condition into age or acquired immune deficiency syndrome. Okay? So mo-survive lagi ka niya ni, no? Ayaw pag negatibo through the guidance of your infectious specialist, no? Namagod na mga kauban na mo sa medical practice nga ang ilang gina-specialize in mga ingon ani, mga infection. Wala sila unsay mga panghatag, no? Balo ko kung mga sexually transmitted high dose of penicillin, no? Or napatay mga uban pang mga makapugong diha, no? Mga kuan. I mean, I'm talking about syphilis, gonorrhea o katong mga tiangruid o HIV, you need to have a guidance of the infectious specialist. Okay, now takasabot ka sa kung pasabot mo, Alvin. Og once again, ako si Dr. Rene Obra.